Guys, good morning guys. So, sujuha pa na kuan guys kanang naglatik. So, majong buntag guys, majong hapon, majong gabi, majong kadlawon. So, kadlawon pa jud ko dani guys, mata para magbiko. So, ang giuna agbiko guys kay so lahat ng mga sudan. So, nga niya magbiko ha, kay nakoy nakita nga biko nga murag ilugaw. So, nga ni kay before jud nato iha lunod ang atong kuan pilit nga dinungag ato jud na sangka. Kuanan ka nang paratikin ka nang di na maputod siya guys nga na oh. So, katong mga nangutan saon pagbiko nga na siya. So, diyan na guys atong biko guys nga pinang kadjuga sticky. So, nga ni ang biko. Kaya nali ko nakita na nagbiko nga murag siyang galugaw. So, nga ni rin lang magbiko guys pag para lami ang atong biko. Para balik-balikan sa atong mga customer. Jadi man talay ko magbiko guys. Diyan naghalaging nangita. Na mo nga mga sakyanan ba kaya nakatilaw na lagi sa ang biko. So, na guys na hindi mo na natatahang biko. So, duhara ni sa kakilo kay nalagi ni order uguan. 2 katab. Hindi, sayang po. Kaluto ko gusto ni guys kay hapon ko ang ra. Ngalahan sila bagyo beans na ay ginaling. Diya kani guys katahang Bicol Express. Puro unod ni sa nga baboy nga na ice balatong. So patra ka putahe ang naluto guys kay malagi na ako nakasadyo ug adtong merkado. Malagi na busy ka jud kog hapon. Dili guys katahang kuan sa yuti nga na ginalingkod. Mas ganahan ng mga tao guys ug kanang mga utan-utan tong baligya. Kasi mo pa itong mga baboy-baboy nga puro karne ba. So guys, basta pag magluto ko guys, hadyo na ipahuwahi ang pansit. Kalami natin pansit basta init. So pansit bihon is guys nga bami. Bihon ni dili ni sa kanton, mas lami jud tong bihon. Mga naninda na Nang kadyo mga naninda ka basta pag pista daghan jud kadyo mga maninda dani na nakasarado para sila pay gabira man na sila mabli. Diya ka na, diya maabli na na. Diya po dito guys, gahilira mga naninda daghan kaadyo. Diya, na may tarpulin nga kabutang na na kay mulagi na ka ng naimis tanawan na rin. Diya. Na nakadisplay na ko, diya nagatahang biko. Itong bagyo ay sayote. Itong pansit. Atong Bicol Express. Idaghanan na sa kurag sabaw-sabaw kay kailangan sila sa sabaw dya kuan bagyo beans. So mara na 4 kaputahi ang kuan o 5 apilag biko. Wa ko nakautan kay wa po ko nakaatoy naka atipasita sa bangkugon ay sa kanang init kanang sakto las 8 na hurot pati ang biko. Diya salamat kay kadto sa mga namalit na hurot agatang sedan daghan kadto to ang giluto guys. Awas-awas na din niya. Nahurot din siya. So, pahipos na ko guys. Naluyan naman ni siya. Isibog sa nang galon. Isa ka itong usa. Oh, atuan na tanan? Ikaw mo na ito. Oh, di apa? Di apa nak? Kanang gani haram na sila langgi putangan ug kanang isitawa na Ben? Ben. Ha? Ben. Bim?
Katong may kabitan na sa kuan. Pag ini na kuya ha kay karang kuan ha. Kawin niya po ko adto sa kuan og kisay mo mubalhin na. Mo na kuan og kabilya nga bim. Kanang kuan na siya kanang baga. Kay go ba ng tabla ben? Mangita ta dito ba? Gahe? Kay kuanan man na sa sudlan man na sa kuan siminto. Hey, wala mo mong inuna na siya. Sinira, inuna na ra. Mga tigpo mo na. Ano ba? Kadugayan. Sinira din na siya. Dito siya. Nagat na. Puon na nahapit na lagi na mahuman lagi. Kaya wala na ikuan sa kong krabat. Ikaw meron mo na putar na buko. Naman. Naidutay. Nay graba kay rong tibay. Nya human pidisingan man na. Pag timo ura bin kay nami gatuon bin, munguta na mig pila ng tubo pabalhin ni kuan ba. Sa Nabuhat man gibutangan nilag beam. Diya ka na ang beam kay murag dugay mo po na kay naghimpo man sila og kanang kabilya diha bitaw nga gi babag-babag. Murag bitaw pud si jag kanang haligi nga gihimog beam diha o kay arong ligon ba ang atang babaw kay mama na si Zay kanang kabitan lagi sa mga sa atop. Diya daghang kayong salamat ma'am kanang aranjin ka maadyo lagi ang Ginoo lagi namo kay mali na nakapahimo na mig ingani. Siguro pagbuot din siguro sa Ginoo nga tagaan mapugingani ni. Da tungod pud nimo ni Ma'am Bisminda grabe pud nimo kamaadyo. Ja di ra pud si Ma'am Bisminda daghang mikadjog tawo nga ning tabang namo sakad nga naabot pid diri Cebu. Labi na tong tawo nga ning tabang namo sa pagpandemic. Kanang 2 years ming gisuportahan nga pagkaon namo kada semana. Ja gi-stop na to ni ja kay na may normal si Papa Edi li kunong makakaon na lang ekonomi kay nanas Papa Edi trabaho sa si Papa Edi kay di man ingog kadalaw bud na iyang trabaho. Ja di pa pud jud sapat para sa mohang kuan. Ja kanang salamat jud kadto ko sa Ginoo kay kanang nagtan-aw jud si namo nga naingani among sitwasyon. Ja kanang pinaka-bliss na jud ko sa tanan guys kay gibliss pa jud ko na ko'y mga anak nga mga buutan. Wanang salamat din yung tanan labi na ni Ma'am Bitani salamat pud kaadyo ni Ma'am Bitani kay dako pagkaadyo sa natabang para pud ni Cristel pangbayad sa boarding house nga na. So si Zatoy naghatag sa boarding house katong pag down payment namo tagaan mi Ma'am Bitani. Ja di man jud ka na makalimtan Ma'am Bitani. So apa ko naka message nimo ma'am kay malagi na lang ka busy ko na nagahang kaniyo na. Unsa na ni? Asa siguro ni ipakabit deres babaw. Ja kanang ampo lagi ta guys kay naligi ko ni simba ko ipaladyo lang tas bagjo ja mag-prepare sa minini kulog kuan kanang lutunon para ugma. Hala ning buwak si Janak kari di di day ni kuan di ni mao gida di dugi kan sa pinaka set out ko ni Sis Erlyn og ni kuan Sis Milit diha sa Dalagit. Ay di ay Sis Milit nabuhi di siya pero buonon pa jud di siya kay bisig mamatay. Nak as papa nakala namatay lagi usa sayang. Sa majong hapon naton tanan guys anang hapon na pud di ana prepare na pud ni og lutuon lagi para ugma. Ja ganiha wa po ko nakangantog sa lagi kuan kanang nahuman ko noon dari alas 7:30 pero ara dun sa kitag ang guys murag mabuak ang usa sakit kay grabing kainit. Ja karong panahon na murag igang kay sa tanan pero murag ag langit nangitim na ba sa man ang kuyawan ko kay
Nagsin lagi to sa Cristel nga kanang mama nalay ko ni bagyo lay ko abot ko no simba ko ipaladyo ra man nato guys kanang mawara lagi ni takluban ra ni ko anas kay hadlok ba jag nay bagyo kami diuda pag dagat ja makuan po ko guys nga og nay bagyo ja di mi magkauban bitaw kanang mag-uw ko kay Cristel tos dubagitin ja ni ko uli na lamang kay nagka-bernis sa nagkumagklase nagka-bernis ba ja madlok pud siya mo uli kay si bako lagi na ibagyo dyan di na po ko sa makabalik gutog dumagiti kanang wala yung mga biyahe-biyahe nga na mahadlok na siya guys ug absent walang di siya maka kuan og itong gabi kutog na diha kay makakita lagi siya sa mga news feed nga na ibagyo nga na mawara lagi na nga ampo lang ta mawara lagi ang bagyo kanang ampo lang din nato guys nga mawara kay nabalaka pud siya nga mama ako sugra ba di ako sa Cebu liti nga na di man ako nabalaka pud ko kay di mabud siya mo uli kung uli na laman jud bahala na ng klase kay mas ganahan man jud ko guys nga mag-uban-uban bitaw misin ba kung say mahitabo sa makay bagyo mga kampanti ko kay marko babuang guys ug kanang maladyo lagi ang mga anak dyan ay mga ingani bitaw mga nahitabo nga na mga bagyo-bagyo dyan di na sila makauban pareho itong dito ko sa buhol nga susmurad ko mabuang guys maran ako ganang wala ko ikan kaon kay wala ko igana mo kaon kay wala ko kakabalitag na ansara sila sa Nicolog si Cristel Lani kay di ko makakontak kay way signal nga na mama dyan yung kuan kahilak na gali ko gahapon guys kay naglabara man dahil Cristel dyan sige kong tawag matuning kontak ko sa pagumang ko ni Papa Edi eskwela pa pud kuno si Jan mato nga si Ring si Nicole nagparing na pud kapila sa Nicole kapila ka nagparing na daghan kadaghan si Nicole nagparing di jud mo tubag sus nangreg nagang tuhod kay dili mo tubag basta di kali matubag ng tawa guys mo ra na jud ko nagma buang bisan galing si Nicole si kunaras lungsod di mo tubag lisang tawag mo ra na kung kanang mabuang sa iyang buhaton mo kanang di ko lagi kumakawaan guys kanang lain lagi tang mga ginikanan basta maladyo tas tang mga anak muratag ka ng kuan ka ng di ka mapakaliaw sa tao kana di ka muratag mabuang ba ganahan jud ko nga mag-uban rami sa kanunay untay nga na ba mo lagi guys kanang iampo lang tas Ginoo guys nga mawa ra ning bagyo lagi di ra ni mo padadyon ba malihis ra ni sa laing or malunod ra ni sa dagat mga di ra mo tama sa mga lugar kay bakulan taon kay dira ba toy nagpost na lagi ito ang mayor gali sa Alicia Bull nga ipandam-andam na sila sa Alicia kay mali kuno super typhoon naghanap ka mga nangandam ba kay jag ako unsa man ako dani ron nga si Cristel to alagis kuan dumagiti ang inang paulian impos ni Kul nga di lang kuno paulian kay basin kuno pug matrap na pud di na kuno pud makaklasig balik didto damo lagi na guys di jud ko makalilagi ja ma'am kanang ang kuan dari ma'am kanang among teng bahay dari atong kusina ilang ibutang nga nag-beam ang kuno ibutang na kanang mura pud siya kanang haligi sa babaw ba nga na mura siya kabitan sa mga kuan para ligin ja nag-inquire naman ko dadto og kanang angle bar og katong sa tinga si Porling ba to ja nalagi murag mahal-mahalan lagi pud man hinahinayan lang jud na ni ma'am kay maikag na ko nimos mong mga nagasto dari sa muhang kusina so may nahinayan rin namo ni Nicole pohon ja kuan ka na nag-inom di ko ganang saridon di nag-inom ko saridon guys kay grabing labara jud nakainom na ko ganihang paghumanag kuan kanang siguro naglabad ni kay arang kuan lagi wa itug bakuwang manang karon naghuman og prepare manihapon ko sa mo higda ko sa pero makatug kun di man pud ka makatug diri guys kay nalagi kalingawan lagi pila na kagabi diri ni mga kalingawan kasi kadto mga tugtog ba manang ako dali pug kurog vlog kay mga alas 4 mupatugtog na o mupatugtog na sila guys nagmagmisa kay na may misa dari kada alas 6 sa hapon hantod ga magpista na nay misa. Diya guys kanang mo to ang vlog ro kadlaw guys kanang wala tay ganap mo to nakapaninda man pug ko ganiha daghan kadug mga dali ra pagkadto na halin kay na may mga naninda bitaw dadto mga kanang murag kada pista man din na nay maninda. Diya mga indag mga duaan mga sinina ingana diya adto masang kananan mo
kuan guys kanang palit og sudan. Mana maninda na naman jud ko kada adlaw bahala ginagmay kay wa may klase yung mga teacher kay malagi na may mga kuan na mga maestra pud mga sayaw-sayaw nga na. Unya. Mahalin ra mo pud ang paninda ri kay naman puy mga kana lagi naninda diha sa kasada. Hindi man na sila taga Dari na taga Mindanao, nagli puy taga Bohol do ang na ilhan, taga Tubigon. Ang ilang mga trabaho guys kanang mudayo ra sila na mga asang lugar bitaw nga na pwede ka maninday nga na. Di ko sila mga taga Dari. Unsa guys kanang mag-prepare lagi mi ni kulukuan kanang aras. Unsa guys atangin din ninyo ugma guys kay mo apil ko og kuntis. Ang kuntis og luto-luto dari kay na may premyo 3,000 man kuno ang premyo sa ato lang puyampo nga makadaog ko kay mado na naman natay palitay bugas. Bitaw guys mag-apil-apil man jud ko dari mga kuntis-kuntis sa una pa jud na. Manang si Christine lagmana jud na naho kay basta na premyo mo apil jud na kay nago na premyo. Meto tong kanay ni flashback day po sang utok day guys, utok. Ang huna-huna ba nga. Namay mo jud mga tawo nga moingon nganong nga apil-apil si Crystal nga gasto pero never jud na si Crystal mo apil nga nagasto mi. Kanang dako pa jud hinugtabang ang isang pag-apil-apil kay pareha dadto guys na ni apil si og kanang pageant. So ni abot og murag abot og 10,000 ka pinagizahang kita. So wa jud mi gasto dadtong time kanang tanan gasto sa barangay atong time. Kaya na may uban bitaw mga negative ka jug mga hunahuna bitaw nga nganong pugson pa na mo paapil ang anak ko wala mi mo papugas ang anak. Gusto lang jud ang anak ka mo apil sa usauna pa jud na siya nga bata pa na napanas Manila mi. Dako na kadto lang tabang na gamay pa ng bata pero nakatabang na tinuod jud na. Kuan 5 years old pa na siya guys. Adto na siya mag-apil-apil na lang mga pasyensyo atos mga mall mga SM. Kay naay gift check nga tag 25,000, gift naay mga grocery nga na. Pila na special sa una pa jud na bata pa na manang wala koy problema sang mga anak. Kay bawo jud sila magunahon labi na karon mama. Okay ra jud matagaan ko nimo og 500 ma. Haro jud ang pasakduhan sa usa ka semana. Mana mo say mag-uko na luya pwede mo na 500 ra na. 500 mo na sa una? 500, 300? 500 ko na po kang Nicole sa una pero kada bang ko nga mayon siya nga okay na ma oy kay nagkuan man kuman ja ang kita na og isang pitaka guys aw isang pitaka isang kuan baka nang likod sa cellphone kay nabilin man isang cellphone lang to kay paglili na na pa jud si 500 so ako jud to siyang ipon ang 500 kung na pala ikaw na tigum-tigum lang ko na kay unsay mga kanang kinahanglan sa eskwelahan na kasi madukot manang bilib jud kay ko na mataad jud bisag kanang yan na siya kan bilib jud ka ko kay maghihina-hinaon. Handa karong gali guys na mga pageant dari. Handa di man jud sa makapil-apil kay klase lagi siya. Sa lami lagi tapod kuno mo apil kay na lagi ang ihapas lagi niya premyo. Kaya na may nagayahang nakuanan guys nga ginagalabad-labad ra kuno kus ang ubang anong paapil-apil daghang anak. Nga na ba? Mo ko maglabad-labad sa sus malipay pud kuno mo apil akong anak kay may nagmama na koy kita mo. Nagmampo na for experience go di lang magbuot ko. Bitaw naman jud libre man o dili kung ganahan jud Nja ning kuan ra pud na sang unang-una guys kay nalagi ning screenshot kay naay viewers nga ning message sa ang isuon nga na pud ba nga nganong papilapilon kay makalabad-labad ra kuno sang nga na mangitag mga unsa-unsa nga na mangitag mga sandal-sandals. So mangita jud ko pa maagi kara maka apil pud siya kay dako mo pug mabalik. Dili pud na may bayad o libre kung ganahan jud experience. Ngitag pumagi gud. Wala ako support jud ko sa mga anak bisag unsay ilang ganahan Isa support mga ginikaran nga bara gusto yung anak niya di sila masuporta. Wala ako. Ila pang rason ng tay kwarta. Brihon. Rason kung naay ano, Nakaliuban guys nga wala nila peskwela gilang mga anak kay tungod way kwarta, way budget, way ikaw pamasay, way nga pero kami sa una wala mi trabaho, si Papa Edi way trabaho, ako way trabaho, nangamot mi diri Cebu, ami mga trabaho pero ning kamot mi nga maka-eskwela ni Nicole bisag pandemic, wala ko lagi paundang kay wala gina kanang gusto lagi nilang makahuman sila kay lisod man good og maundang ang estudyante kay murag wa nay gana na eskwela man ay ginahuna ni Nicole mama umundang ko wala na koy gana mo eskwela sayang pud ang panahon magtanga ra
Diyan na mo to ining message di ay na nga asas ni Nicole nagtrabaho. So di na namo pwede istorya guys na ay na may undawin na sa trabaho na siya guys. Aning kamot na siya nga makatrabaho na siya guys manang di na nato i-appeal si Nicole sa atong pag-vlog agihang trabaho kay Gunahan. kuan di siya ganahan siya. Kuan mapod guys kanang parang may private po di siya kuan bang Para siya kung kinabuhi. katrabaho si siya ato lang po private kay di man siya ganahan og i-public na mo di siya ang trabaho manang kay bawo na ang Ginoo diya ang ako naman dun ikasulti guys kay kana bitaw sa panahon nga wala jud mi mo nang istorya bitaw Miss Nicole ganiha lama nako ara jud kabutan ang Ginoo namo kay ngano sa pagpandemic guys asa mi kwarta asa mi pagkaon wala mi kapalit bugas pero nay usa ka tawo man ni Mrs. namo nga kadyo mo kabalaka kay ako'y mo suporta ninyo hantod nga mo normal ang pandemic. So ni normal ang pandemic ni trabaho sa papaidig kaduha or katulo sa usa ka semana. Nakaibaw siya nga naanay mo income na sa papaidig mo to iya nag-stop ang mo iyang suporta namo kada semana. Salamat kay kadyo nimo. Di naman ha i-mention na diyan kay tanaw man na sa Dares Vlog. Isuportahan ni dako kadyo iyang suporta namo. Pila ka years to nag-pandemic, 2 years kapin. 2 years kapin no? O 3 years kapin. 2 years kapin to guys nga nag-support siya namo nga bugas tanan. Weekly mini sa taga pagkaon. Nga support ni Nicole ug ni Crystal sa ilang pag-eskwela. So di kabayran tong ijahang tabang namo sobrang ka sobrang ka dako di jud ni makabayad sa ijahang gitabang namo guys. Salamat kay kadyo kay gwa pud to siya. Wala pud si Crystal ug kuan ka ng mga printer, mga gamit sa eskwelahan. Yung mga support na to guys, mga gamit sa eskwelahan. So guys, so istorya na lang po ko dari guys kay murag paningat naman po ko ni inamalay kong sari dun. Hala, ibo anak ko eh. Tungkol ba baga? Kilat mo. Pasigaw dyan siga diya kay ngit-ngit naman diyan. Ngit-ngit ang panahon kay pero sa alas 4 pa. Kuan ngit-ngit kay murag langit lagi wala unsa na ni. Palayo ra ta sa Bagyo. So guys, mo to ang vlog guys. See you in next vlog guys. Love you all. Amping ug ampo tanan.